Hi guys, good morning. These are day 2, second morning here in Bohol. So mo din niya mong gistihan. Wala. Ano siya? Cute kayo. No, so naligo pa si Lablab, nag-prepare na magsugod. Kuha na ron, mga 5:15 na ron sa buntag. Kailangan may makasayo adto sa Danau kay Brule. Try the plunge. The plunge katong 50 meters na siguro to. Napan, drop. 50 meters drop. Muna siya entrance sa among mini house. Yan na ay doon niya sa sulod. Alright. Hi, Lablab. Good morning. So, nag-prepare na sad si Lablab. So, mag-ready na mi. Manamig kaligo si Lablab. Nag-make up na lang. Okay. Mag-prepare na mi padong Danau. Meet my driver. Hi guys! Nag-training mi sa pag-drive. So, ako itadluan si Lablab. Charot! Ako pa gituluan. So, guys, padong na may karon sa Danau. Yes, Danau. So, mag-try na si Lablab og plunge. And plunge. we're really excited! So, see you guys when we get there. Hi guys, so yes, abot na mi sa Adventure Park. Kasi feeling lang, muna dyan niya ang moment of truth. Lang, lang. Nabore na kong sugod. So, first, among buhaton sa kayo mga on sa mi kay gutom na kayo, wala pa may breakfast. Ano sa oras? Si Lablab sa kakulba. Uy, wamong good. Ano sa oras? 8:06. 8:06. Kanya wala pa may kaon, so mag-ambaton entrance, mag-log in sa dito, then mukaon, then we're good to go sa among adventure karong adlaw. Bye! So, mani mo ang breakfast. Ako kay tocino and egg and plain rice. Kalablag kay Beef tama. beef napa, egg, and rice. Plain rice. O toyo. Kaon mayo love kay. Murot nimong energy in kaog niya. I enjoy my last meal. Right. So, manag CR si Love and karon kay naglakaw na lang mi padung sa area kung asa mi pwede maka adventure. Amo ang i-try karon. Ang i-try ni Love is ang plunge. And ako ay Swiss slide with glass walk kaming duha. So, are you excited? Na? I feel bored. Charo. Hindi ko ma-thrill ano yung mga yunani na kuangad ka ng mga kanang mga challenges, adventure, kaya yani. Wala ka kanina ako. So, Mag-hike sa amin. See you guys. okay. Yeah. Hi guys. So, Hey guys, so abot na mi sa manami sa palit og ticket. yeah, and Unan. gipa-plunge ko, Oh, murag da- mag-plunge. Ako ra ko na, so happy ra ko. So kami Palaylay na hadlok jud ito siya. Laylay lang. Hindi ano mo gud akong papa. Ano mo gud akong papa. Sangin na, liging Ayaw papa nang lagi. balik dito ha. Sangin Tinuuna lang, na yun, papa. promise. Sangin lang papa. Karon guys, amo unahon kay Swiss Swiss slide, slide with glass walk. Inanata sa Swiss slide. Yan. There, Swiss slide. So mo na to ang unahon karon. So ready na ha? I was born ready. Alright. Who's next? So, ready na ka, love? I was born ready. Go. Alright. Mama pa? Sa pa? 1, 2, 3. Patumba. Dagat din. Alright. Lam-lam. Okay, 150, 150. Alright, come on. Ready, ma'am, sir? Ready? Subscribe, I click the best.
we're done. Okay. Oh, thank you. How was it? Iya ka sa tiyan eh, inas ka na. Nice, wag good. Ba, budyo dihiyo kong diyan na. Iya ka ko tiyan. Hadli ko heights. Oh guys, manami sa Swiss slide. So amazing nindot kayo ang experience so hiyak istanan niya naka-sud ako na huna na muutoy 50 meters. Mara ka back outon ko pero nakabayad ako may dili pwede refund. Sa mga press na ako nahadlok og heights. No kanang worth it ra siya. Pero ambot lang gyud sa kuan. The plunge 50 meters kay kataas. My god. So, mag-last walk na ta? Mag-last walk sa mi guys. Then after ani, the plunge na. So Napil pa dyan ka. So mag-last walk na mi. Okay, so, padung na sa last walk. Okay. Okay na? Okay. Listen guys, kana mga afraid of heights like me, you should try this. Challenge, Wala, easy ra kayo, easy. May tanong ubos na. Ayaw. Ano na kung tanaw sa ubos? Iyong. Wala eh. Kaway. Halaglag. Oh my god. Tara. So, actually, dara ang plunge, the plunge. Nananaw mi karon. Ready na ka sa the plunge? Bye! Kapayap po naman ko. Kakuya po, nakalap. Taasa sa days. Sayop di akong giingon ganiya guys. Uy, niyan ako 50 meters. Nangutan ako. I-confirm 70. Oh my god. Hi guys! So, para makabalik mi dito sa Pikas Bongtod, mag-suicide na sa balik. Swiss slide. please slide. Amo na lang enjoy ang moment guys. So, So- see you at the plunge. Yes, bye! Nag-ready na sila, Blab. See na ang mo try sa the plunge. Una. Dara, guys. Safety first. First, guys. Si Love na saan? Tauran? Love? Di pa nga na dyan. Dag. Okay. Alright, you're all set. Love. Alright. At least naka-spray ko costume pero di ko malayat. Costume rin daw siya kutob. Magtanga naman ka. Ako pa una gani. So, dagan pa kag time. Saan dyan ang nam? Love. Ay, sigta na odera. Samot ka kakulba. Ha? Kasukaon ka? Ay pala eh. Humana si ate. Ako na dyan sunod. Dapat di mo mahadlok mo yung nani. Kwan mo. Safety raman safety. Yes, safety. Lig-on lang mga harness. Wapay na report na naonsasad noon. O sila ko pa yun na. Buing. So ako na sunod. Eh, upo mo na saglit. Ano? Ako ba? Pwede na kumato? Okay, hindi na. Ano na? Ayan, sige. Ma'am. Di mo nang una ka ng platform giling kurot anong hinahinag daon ha? Eh, Pag nakadaon na ka ma'am, uhap na ko 3, 2, 1, bam sa way, buhay na kurot. Okay. God! Ready?
pagani. Are you ready? Not yet. No choice. No choice. 3, 2, 1. Vamos away. Bidang. Purbida-biday. Yeay, bener. Out na ako. Piti, tumitin natin. Lord. Sir, unang una, kanang platong lingkurot, kanang ininag daon ha? Are you ready? Wearing ring. Yeah, motherfucker! Yung cellphone nga wearing ring. 3, 2, 1. Go! Vamos away! How is it? Easy. Charat. Pero ganina. Okay? Okay. So, manaming duha? Mana? Ang sa'yo feeling yan, sulti. The feeling is mutual. Takot kang ma-fall. Pero pag na-fall ka sa tamang tao, masaya. Ang isang katulad mo ay di na dapat pa pakawalan. Bye! Ito Bitaw? as in, nindot kayo ang experience ka nang naka-back out na dyan ko. Kung naglakaw na ko sa railings, naglakaw na ko, nakaingon na dyan ko sa kuan sa guide na back out na dyan ko kayo, hiyak na dyan kayo. Di na gate ako mula ho sa guide, kayo maghuwat na gunahon na sa ko. Kung magkay choice, di mo Kung choice, may ikog na mo ang kuya, kay yan ang giko ang harness, magyana na niya ba. Experience ko yan, mas kayo daw maglakaw, kay mapandol ka. So kato daw, di ko ang mahadlok, kumataga ko, kay di man daw kumabot sa ubos. Hiyak, basta na ni. Sa'yo feeling niyo mo pag first tagak mo. Pag first tag ka kay murag kasi nawagtang tanang murag free fall di siya kaning nawa ang gravity asang harness di ka ka-feel. Murag natangtang tanan. Tanang murag natagak na jud ka game over na gid ba. Pero pag ana sa pag abot na swing na zoom. Mo no hiyak sa to atong padong. Anapa jud ikaduhang hiyak. Balik na swing na nimo taas man kayo ang swing. Maswing Balik balik na ka sa diyak na sana. Katong ikaduha na nahiyak sa tiyan, nagkuan jud ko nang kisi-kisil jud ang tike, di namang gid hiyak. Oh, pero nindot kayo makaingon jud kag one more. Pero di na ako. Akatura na more. feeling na one more pero kung magunohon na ka na mabalik ka, di na. Pero kung tagaag chance, kung wari ang mga barkada pabukids, hello. Yes, Kuan, sikla. Sikla na bucket list ni. Kuyog ta balik diri kla. May ganda rin, nindot kay experience. Maling ako, Master Ed, mga hangol kitong layat-layat. May pak ko. Talawan kay kahit mag-una ko. Di na mo angay mga hadlok kong heights kay Warid. Very lovely to kay experience. Yeah. Nice Worth jud it siya. ra ang gibayad mo tanan. Mo giingon nila na you're not paying for the rides, you're paying for the Experience. Bitaw. So guys, you must try the plunge katong sui slide. Sui slide. Sui slide. Sui slide. So, ato na to magkuha na to sa ato ang At sa certificate. graduation na namo. Graduation na kay naman natagdo ka. Graduate na taning. Perfect.
Duha. So ngita na sabi mas thrilling skydiving gurang. Ganahan ko lab sa kuan, lab sa Skydiving. bantayan. Mag skydiving ta. So Next. Planuhan ta na. basta na budget. Mahal ba? Pero budgetan ta na. Budget ra may Tiguman ta na, tiguman. Ay, ato sa misa magkuan sa mi mag-graduation sa misa. Kuha sa misa mong certificate. Bye-bye. Alright. So, nakuha na mo ang certificate and Graduate na mi na nami. graduate So, na may dalang certificate. Worth it good guys. Worth it good kayo ang experience. So murag na overcome na ako akong fear of heights. So most likely mo balik-balik ko. So, yeah, wanna to I hope you enjoy as we enjoyed our adventure today. Ha? So, Akong mga Bisaya nahibili na tagak man dito sa ugay magkamay na ako na cat-unan sa pag-listen. so wanna to siya mong adventure diri sa Danao. So, see you Panglao. Yeah, thank you so much for watching. Panglao ang next destination. Yeah, bye. See you on the next adventure. Thank you guys. I love you.